Na isda gabaha. Nara. Ito oh. Blessing ni karong hapon na kay wa mo ikuha ganina. Oh, si. Kasi na tabo Tokyo kay wala no sila ikuan. Oh. Mo ni isda diri oh blessing, di ba? Oh. Swerte karon kay ganiha wala ni. Gamay rami oy nakilaw. Dara pa, kang ah. Dara pa kang. Nahindag ko na siya kang. Oh. Di na kanya mong sugbaon karon isda na. Duding. Sige ding. Unit. Unit kang. Busy kay sila oh. Nangambak og balik. Nabija. Mangambak og balik. Ah, nanglubon ko nang uban. Ali day, ari diri day. Pagdalag bahaw. Ha? Ha? Mo na siya Kristen, mo na wa siya nangabri kay nanagat. Oh, ali dire Kristen pagdala og bahaw. Ali dire, libre ka dire. Comment. Oh, mo nang wala siya nangabri kay nanagat. Ang 722. Wa nangabri kay nanagat oh. Di isa pa yan mag-abli ron. Oh? Oh? Kanay. Higa-higa rami ganiha. Ibutang sa balde. Blessing, oh. Dagan ni ming sudan ron. Gabaha. Ang isda sa pukot. Busy kay sila, oh. Malunod yan na. Muna galakaw na laman. Tungkol sa kadagang sa kahapit, o diba? Gamay ra taon among nakilaw ganiya kay gamay ra sila kuha. Oh. Ko na bitaw ilisan unya. Halami, di pala kita mga itom. Dakop. Hipos. Dara, kakang. Mga inong sudlanan yung tinunoy ko, no? Go. Oh, yung tinunoy. Tara, ngambak. Dagko na. Ay dagko rin ako ada yung wala gagmay. Dami kay kilawon gani ha. Sita. Ha? Tuloy ra imo ha? Ha, daghan. Na, mo na wa siya nang abri ning tindahan kay nanagat. Baligya, unya ra human hari kwan. Magpupo. Oh. Pili ko. Ganahan mo palit o ari na mo sa seaside. Libre pili. Oh, saan na kani oh. Oh, sa kilo. Parehara sa anak, be. Kaning mo malitay mo magpili kung sa ilaha oh. Mo ni gabaha, wala ni gabaha. Gabaha sa pugot.
galing kay Ate Ilda. Pila kilo deng? 50 kilo. Tag 50 kilo te. Ilunod gud hapit na sa kayan tungod sa kadaghan, oh. Laliman ka anan. Ano ka mabasa kitros? Maligo mong itagagat ron, no? Saan ka? Naluwaki pa itaron. Ganda man kung timbangan ng tinunay. Kilaw na sa taan ni Ron. Ay, nanong sang. Gabahan ng isda ni Pukot, tulas dagat. Ha? Taro nga pagpagkuha. Kuwan po na nang. Ambi na sudlanan. Dala ko sudlanan, no, ne, puno ni Ron. Pulo ka kilo. Oh, nakakit. Ha? Muni pagkaon na naman nagbagulbol sa Facebook. Nahala. Wala pong paati nun, barangay Assembly, madugay ka daw. Digay mga na. Manong karoon naman tinapa, tagaan. Nara, oh, dili na ni tinapa. Galamon pag tinapa. Galamon puno ni tinapa, oh. Likramo pa mo? Gigit na nung kinaog tinapa. Bisdak pa more. Malakang, nangabuhi kang. Na, muni siyang wa nangabre, oh. Di na sa pan ipangabre na, kay sud ano na. Ali, Jel, pagkilaw. Tag 50 kilo, Jel, ali. Injel. Lami kayo kilo, Jil, oh. Ah. Naglaktod man kami? Agkatong nakuha nila? Nan, huwag yung hinta pa ato siya ragutoy sira nang man. Pero kamahan lagi ato, iyaang kamot, samad. Palit na mo, palit. Palit na mo. Pila ka kilo inyo, ah. Berita kita terus. Gua pasan ikabot 2 kilo, me. Ha? Ay, ala natumpan. Terakit. Ulat sakit. Kit. Oh, puasa bang? Ate pala isulod bulu sa. Palit na mo, pila ka kilo inyo, ha? Gabaha ang isda sa Pukot, wala sa dagat. Tagpo 2 kilo ka ni Ron. Tara, nanga. Ah. Natumba na bipo naman ako ng ibang isda. Wa ko kabantay daghan nanguan asa man to? Wala nang lakaw ni isda. Kitros dala, kitros kay si
mami ay gakuan. Ato sa salakak. Anda. Tara, sa lakatro. Gunit sa kitros kay nang lakaw rin, nang wala rin isda oh. Yan alam mo. Ah. Wala na sa pukot. Oh, na wala sa pukot. Ay lakaw tong isa. Gunit isa pa. Kaya nga wala. No, gianod. Na. Natumba na ni uban. Natumba. Mm. Mm. Sa manis ka ma. Pansay. Ay, gilok mo na yan. Gilo ko no, gilo. Lagi. Ano? Yes, hapit ako malubat. Nakoy bahin ani rumutabang mo. Ka nga. Sumot ka kaya sa kanya ma. Na matumba na gud naman nimo. Oh. No, mabot na kakatulayan kit nga naman ta sa seaside. Alas dos na daw. Yes, palit na mo. Kisay ganahan mo palit. Nara diri sa seaside. May taper, wala. Hala. Si Ipit may taper, o di ay. Si. Oh. Diya ka Auntie Hilda, giurot ng mama nimo. Libre na sudan ani, ma'am. Oh. Tapang na kita, tapang. Salon-salon ra kitros kay. Nay daghang nga kuan kitros oh. Kan ah. Buhi pa kang? Yes. May kaligo ra. Tuloy ma'am, ayaw lang magpalit sa ma'am. Aya mari sinira law kay daghan pa ka sa inyo 4 ka kilo gahapon. At sa ring adlaw. Palit ka ma'am. Like 50 kilo. Ah? No free delivery. Yes, makapalit basta mo ari mo sisay. Hala ka, ngano man ako gadalaan kitros. Ah, dagan ako ko eh. Kitros. Kuha na rin kitros kay. Ayaw tumbig kitros kay. Kuha. Danapot kit oh. Salag man kahanag kitang naman hari na nga. Tara pa mi. Nalami oh, nalami. Tara na. Paligop. Sabta na lang ang kuan 722 nga wala ga-abre kay naara diri o di sa payan mag-abre. Di mi sa payan ron mag-abre kay naami dahang isda. Amo sa ning ibalik yan. Labas cute kaayo. Oh, sus. Ako. Sao ni? Gaya mo hurot ani palit na mo. Lami ni kay lawon labas pa. Ana pang isda. Tawo, nasigaw yung tawon sila ani. Palit na mo. Tag 50 ang kilo, dara o lapas pa kaayo. Kit tinanang lakaw na ng uban, itumba na nimo kit. Oh, dara. Kit, dara kit. Bakit? Tapos ano yun mo lutaw? Totoo yung lutaw. Kabaha ang isda sa pukot. Gunit isa kit, gunit isa. Gunit isa rikit. Curious mama. Gunit mura magalamba kako ang galab ni. Gunit isa pa.
Kang, kakang. Kang, oh. Nangapo, po hari kang. Yes, palit mo ani, nara diri sa seaside. Sana dab! Kanay kay 2%. Bye-bye. Palit mo, ari ra mo seaside palit ha, kay daghan. Low bat na mi, ari mo sa seaside palit. Thank you, tag 50 ang kilo. Kaliguan ni mamaging oh. Wa na, oh. Mamay mapukot madugay na eh. Saman? Magasulbat ko nun siya sa dakong problema. Kapit ako malupat. Palit na mo, palit. Tag 50 ang kilo, ma'am. Arera seaside palit, ma'am. Tuloy og malansi. Nawala si Kristen. Pag walking pa yung seaside Kristen, makakaong kag kinilaw. Wala taon si Iski hingkuan. Ito na, hingsalom na. O na, kadako pa ng isda dahing. Ha? Hingsuon. Dili gapod ka na ibiro may ikog gapoy pa ako. Tanawara sila. Okay, mo shut down na ni hapit akong paan. Tabang na ko mo. Arira mo seaside, palit mo. Ilubgan gid oh. Oh, ha? Asa pa mo ana, mga anahan pa mo mga bre. Sus kukit gadula ras kitros. Dula pa ga kusay ka. Gausay day ka. Oh. Yab-yab ra ko di biboy oh. Isda mo diha. Ibulat, ibulat. Basag na yun, nakang, di na maunsa. Ha? Kita kagwarta ni kakang ba, napasa na. Pila kang? Kang, pila? 20? 200? Ambi? Ambi? 50? Ambi, be? Niya po, di mo padugangan eh, kinikulang. Nanangatumba ng isda. Itros, dagan kayo, oh. Napakang, oh. Hmm. Pila na eh? 200? 100? Ayaw na sinsilyo, kana lang papel. Di lagi na mawala. Ulit lagi terus. Pagtapag matani kaya wala ko na ihap. May mo dyan yung 300. Mani presyo. Isay ganahan mo kilaw, ari na mo sa seaside. Oh, wala ni gaba dagat ha, gabaha ni amo ang pukot. Okay? Yanod na ng uban. Okay, hatong piliw oh. Kana.
Ipabalik ni Bimbim si Antone. Di pa nangin gud sa asawa kay mangguwag ang malanse. Ay, sakto karon pa nakakuha man ako tulad sa siya ganiha. Ha? Dili. Ket pun anak daghan ket pun anak tuwa ket. Ay naig sapa-sapa dia. Sig mo ni tiga iyab-yab. Gane, wag pasag baldi day kang, kapay baldi ato kang ah. Wag lang sudlanan.